Mary, may kani nakabalon ko. Rina, saan na kami matadiri? Iya, gipadala ba dyan ni magsunda nga putol? Nanganita diri Lucio kay nahut dala taggasol sa mansyon. Munang papangahuyon taka kay para makatipid ta. Mami, mamalit na tagasol. Magpubayat na nakakupras. Bitaw Rina, wala pa manggani ka kaswildo sa mua? Lucio, ayaw mo kabala ka ng pundo niyo sa kuha kay sa madugay sa madali, mudako pa na. Di pa mo ana hapit ng December, napakay bonus, napakay 13 month. Mami, sweldo-sweldo po. Uy, data ba data para dili sila magsig-absent. Sige ni pasalig si Rina ba? Ingon siya atong ni Agi, ini gumagkupras, ipul payment mi niya. Nya, ni data ra deg 2 ka bulan. Sige Rina, mangahoy nako, daghanon nako. Sige Lucio. Mami, wala ka kadungog. Nagyaw-yaw taon si Lucio. Mauna, sweldo-sweldo po lagi. Mas gawa to ni Agi, oy nakasabaan ko sa kuang customer da katong nag-order og lubi sa kuha. Usaon man gud, natagbaw sa paabot. Unya wala di ay. Usaon man gud nab. Naa man gud tag-iyabang si Rina. Sige lang, kay ang ilang silingan nag-order man sa kuha og 50 ka palwa. Unya, dos ang buok, 50 ka buok sa ato pa 100. Tama gud. Daghan kay rong tagak kay perting suga sa hangin. Dito sa area ni Rina, muagto ko dito ko mangahoy. Lucio, pag humali mo din ha, napasanahan no, nakita na ko daghan kay nagtapok. Sige, Reyna. As naman kay kong nabagtasan, wala ko na ko'y nakitang palwa. Pasi siguro na anay nakaunag pangawis kung ano. Rina, ubay-ubay na jud ni akong nakahoy. Lucio, dungagi pa na, pang isa ka bulan atong budget. Para kung makatipid. Sige Rina. Ganina ra mo tuyog diri wala man jud ko'y palwa nakita. Adto ko sa unahan di. Uy, bantog na di ay walay palwa di ay. Nangahoy di sila Reyna, pauban si Senyorita. Rina, tama na siya. Daghan naman ni kayo. Ya, ako na may yung naghatod. Saan po niya? Nauna naman ako nilag pangahoy. Nagkabali na ba ako sa kuwang customer? Mami, manguli na tanin nyo ba? Unya na tamang uli Maria kay bantayan sa nato ning kahoy kay balikon pa ni Lucio karon. Kay iyon ba yung kayo ko? Kahiun ka Maria. Sige kay ubanan ta ka kay kahiun pud kay ko. Tara, Mami. Mangihi daw sila. Tama day. Dali-dali ang kunikuha ang ilang kahoy. Mami, dirata sa may saging, Mami, oh. Hindi na Maria. Gihiktan bigudaan no? Mami, kay na kayo ko, Mami. Ako Maria. Pangihi pamugtaman dia, murag isa ka galon jud giihi ana ba kay dugan man kinahuman. Bata uy. Uy, Mami, nakabalik na din si Lucio kay wala naman ng kahoy. Wala ka naman paghihulat ni Lucio. Rina, nadugayan jud ko kay bugat kayo. Lucio, ngano wala mamini mo tawag ka pagkuha ni mong kahoy para magdungan na ng tag-uli. Ha? Ang isa ra man katapok ang akong gikuha. O pagani pagbalik nako. Hala, Mami. Kinsa din nagkuha sa tong kahoy di ari. Hala, Mami, ito ara tong kahoy, oh. Agay! Iba di ba ani? Hoy, among kahoy, balik na! Tagiya patay. Mura dito Lucio! Dali! Hoy, ibalik na. Gikapoy bi ako pangahoy na. Ano siya katong tawana to? Kuhaon pa niya akong kahoy. Ikapoy bi ako pamasbas ani. Hapit pa jud ko nasakpan da.